Panultihon, Kapitulo 31. Tambag ngadto sa usa ka hari. Mao kini ang hinungdanong mga tambag sa inahan ni Hari Lemuel ngadto kaniya. Ikaw ang minahal kong anak nga gihatag sa Dios kanako tubag sa ako mga pag-ampo. Kini ang ikasulti ko kanimo. Ayaw usiki ang imong kusog og salapi alang sa lawas ng katagbawan uban sa mga babaye kay daghang hari ang napukan tungod niini. Lemuel, matnguni kini ang mga hari o mga pangulo angay nga maglikay sa bino. Kay kun makainom na gani sila, makalimtan nila ang mga balaod ug yatakan lang nila ang katungod sa mga kabos. Hatagig bino kadtong hapit nang mamatay ug kadtong nag-antos sa hilabihang kasakit, paim na sila aron malimot sa ilang kakabos ug mga kasubo. Sulti aron pagpanalipod sa mga taong walay mahimo sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Panalipdi ang katungod sa mga dinaog-daog. Sulti aron pagpanalipod kanila ug ang imong paghukom kinahanglan pinasubay gayod sa hustisya. Panalipdi ang katungod sa mga kabos ug timawa. Ang buotang asawa. Ang buotang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Saligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayod ang iyang bana. Dili gayod siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol ug dilana ug lino. Gikan sa lagyong dapit, magdala siya mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kadlawon pagani mobangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulugoon sa angay nilang buhaton. Kung may yutang ibaligya, paliton kini niya sa salapi nga iyang kinitaan ug tamnag paras. Baskog ug kugihan siya kaayo. Nasayod siya sa kamahinungdanon sa iyang gibuhat. Busa, bisag gabi na kaayo, magbudlay gihapon siya. Siya ray magkalinya sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahinatagon siya sa mga kabos ug timawa. Sa tingtugnaw, dili siya mabalaka kay ang iyang banay sangkapman ug bisti alang sa maong panahon. Manghimo siya gapin sa katre ug magbisti siya anindot nga lino nga bulok tapor. Inila ang iyang bana ug usa sa mga kadagkuan sa lungsod. Manahi siya bisti og mga bakos ug iya kining ibaligya sa mga negosyan. Kusgan siya og gitahod sa katawhan ug dili mahadlok sa umalabot. Inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti ug mangiluluyon siya. Kugihan siya og kanunay nagtan-aw sa mga kinahanglanon sa iyang banay. Gimahal ug dinayig siya sa iyang mga anak ug dayigon usab siya sa iyang bana. Ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. Ang kaanyag sa babaye malimbungon ug dili mulungtad apan dalaygon ng babayeng nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Dayiga siya sa tanan niyang gibuhat angay siya tahuron sa tanan.